Duna karoy bagong sakit gikan sa lugar sa mga insik tanan-tanan pwede matakdan gagmay dagko o kreadunahan aron kita makalikay magpuyo lang Dios balay dili gayod kita manggawas aron walay sakit slawas. Hala mga tao pamauli mo sayo kay adunan nay kurpyo halos tanan manirado kotobra gyud alas 8 magdistansya una kita bisan usalang kadupa tumanon ta kining tanan aron ang virus dili managhan nagwantis og nanggimas sa kamot piminang manghugas adunay nang giguol wanay mapalit nga alkohol mga saging mga itlog gipang kumpran nahurot na kamunggay limon loy ang gitimpla kay kuno kontra sa corona gipatuman ang isikyo namingaw ang merkado nagreklamo ang katawhan wa nay unod ang ilang tiyan pamilya nangagot man wa na sila'y pangabuhian tungod ni ining quarantine nga dalas COVID-19. Wadamha may mayor nanawagan sa mga senador mga pobre atong tabangan pamulitika hikalimtan pagserbisyo sa publiko unahain taon ninyo lihok direta bang dito aron mga tao dili mapasmo mga bugas ug dilata sa barangay gitagtag na gobyerno misaad na nga manghatag na og kwarta halos tanan excited na sa sardinas gibidli na apan ang uban nagrally pa social distancing gisupak na hala ug magsamok yun sila ayaw kadlok paniruha sa pulis mimando na si Digong nasukok na COVID-19 arang ahaka katawhan na taranta ang uban usab nagduda madiskuido ilang kwarta ang sultis presidente ay kaguol may kwarta hatagan kamong tanan.